Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon. Ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tago-alam ko ninyo sa pangan nga mites. Hingkod ang pangidaron. Minyo ug may duha ka mga anak. Taga Bohol gyud ko. Apan ni anak ko magpuyo sa Cebu City kay niaman dinhi ang akong trabaho. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong amahan. Senior citizen na ni si Papa, apan lig-on pa gyud og lawas kay trabahante kaayo ni siya sa among basakan sukad sa gamay pa ni. Maong matinga gyud mi kun masakit na ni siya kay di man kani siya sakitonon gud. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, Oh, kakapoy. na naman di ay ka. Kapoy sa trabaho eh. Nagaluto na mo. Mukaon ako. Aron makatuog na ko. Nanasab ka ng matuog dayon ka humagkaon. Humana og luto si Mayla. Mangaon na lang ta. Kanya, hiluton ta karon sa di pa, sa di pa ka matuog. Di na oy. Sa man, ganahan ka nga mag-walking una ka? Ha? Nain na. Kaditan. Sa di ka pa matuog. Di na oy. Hagbay ra na akong walking-walking sa trabaho eh. Sige na. Aw, kara na smile lapi. Aron makakaon na ta. Mag-check lang una ko sa akong messenger. Di ka makapahuway ana kay magsige magkahawak po kag cellphone. Murag nag-message magutong akong manghod ganina. Nabasahan ra na akong notification nga nag-message siya. Pero wa na ko ma-open sa akong kabisi ganiha. Nalimot na lang sad ko. Mayla, pagsukad na diha be kay niras mama ninyo. Sukad na. Awa laki. May message gyud lagi nga akong manghod. Nasa mong GC ay. Unsa man ni? Oh, kang kinsa maning tuhod nga nagkadugo? Ha? Unsay tuhod nga nagdugo? Eh, kadiyot ay akong tawagan ay. I-video call na ko. Pati, nasama niyang tuhod. Ha? Ang nasamad man? Napil ko niyang tigbas sa pagpangumpay niya para siyang kaabot eh. Ha? Kay nitalipsay ang lagaro pagtigbas niya. Ay, Unya, kino. dira pa adto sa ospital para pahunan. Irang butangan og dahon sa hagunoy ug gipagkusa og panapton. Sige pong agas ang dugo te. Basin mo na siyang dugo ba? Ay, si Papa sad, uy. Asa man ang siya, be? Makiksulti ko. Ah, dira te oh. Pa, Oy. Oy, ang gwapa mo din ako ni anak. Ang nakita na ko sa cellphone. Ay, ngisi-ngisi diya pa, oy. Ato mo sa ospital, oy. Kay, dako og taas man din ang samad nimo. Nya, sige man dahil nagdugo. Kinahanglan gyud ang tahion pa. Ah, tahi-tahi naman. Gasto na kinay. Papa, eh, tuon na lang gud pa, oy. O sige, di ka pa tuo. Di na ko muuli diya ba? Ah, sige, sige. Sige na lang, oy. Suko pa noon. Uli na sa Pasko, ha? O lagi, muuli ko diha. Basta magpa-ospital ka. Patuo ha. Muuli ka sa inyo? Waawo, unta na kong mga tiguang. Kinang luod na sab nga wa na ko'y uli-ulis amo. Aw, lala sige. Ako may manghod. Tubag ka. Kadiyot, kadiyot sa... Hello, Ron. Te, kung na kay budget diya ba, atoy pa check up sa papa be. Ha? Kay sige ba siya kaguo sa kasakit siyang likod ko no. Maglisod ba siya ginawa og didaot ra ba siya? Ha? Kailangan sa naman sabday na siya. Recorded by X Thunder Gaming. Nagsunod-sunod ang gibati ni Papa. Mga simana lang ang gap. Maong nabalaka na kay ming managsuon niya. Di manggod unta ginhapon nga ingon ini ni siya nga masakiton. Og nagkaanam si Papa kadaot. Kay dili na ganahang mukaon ug dili na kayo makatog kay magsige nag-ago sa kasakit sa iyang likod. Maong nagtinapangay naming managsuon aron mapa-check up si Papa. Unya. Nagpadaan na si Manang te para pa-check up ni Papa. Oh, sige dong. Ingna lang niya ko ha kung unsay mga reseta o unsay request sa doktor. Mas maayo gyud ta gud uy nga ato na siyang mapa-x-ray. Aron mahibaw ta ba kung unsa nang sakit siyang likod. Mao lagi te. Di na ba jud kuno unta siya paadto sa doktor? Kay nagpahilot na kuno siya. Kay panuot lang kuno. Ug arthritis, ingon na naghilot niya. Na. Ay padaan na niya uy. Dad-a gyud na siya sa doktor dong. Naunsa man ka nagsige na man lang kag atubang ng cellphone nimo? Kay nagpaabot man gud ko sa resulta sa papa-check up nilang papa ko. Kay gipa-x-rayhan gyud ko no. Mo ba? Eh, mao na ning akong gipaabot ay. Radiologic report. Ah, mao ni. Radiologic report na gyud ni Papa lagi. Ang resulta na ni. Interpretation. Pneumonia right lower lobe. Hala. May pneumonia lagi gid si Papa. Nganong naaman siya ana, uy? Ay, kanang imong papagod. Sige, naghubo-hubo. Mauli gikan sa mangtugway sa iyang kabaw. Nya, maghubo dayon. Tagsara gid kay nang magsulob og sinina diri sa bay. Magsige lang naghubo. Ay, si Papa pod, uy. Mag-ilis unta na siyang uga. Ay, di lagi patuod ay. Og dili basab ka na siya sige pug tabako kaniadto ba. Nya ni undang na karon. Pero kaniadto, grabe kay na mo tabako. Ang tabako, ilikit-likit sa papel nga newspaper. Mausab siguro man, no? Lagi niya mo inom sad. Tod karon, di gyud na patuo, di gyud na pabadlong. Kay kuno, gasolina niya ang bino. Ay, Papa gyud, uy. Giingnan sa bitaw ko anak niya. Mangayo kuno siya nako og kwarta para gasolina sa iyahang lawas. Ah, gasolina lagi. Unya na pa'y pangapi nga daghan kay kamay ang ibutang. Paminusin na niyang kamay, ma. Hagi bawal na gyud sa doktor niya day oy. Ang mga reseta, ma. Ipapalit ni Dudong, ha? Ipapalit ng tanan. Unsa gani ng mga tambala, ma? May tulo ka klase nga tambal nga gireseta sa doktor. Ug salamat na lang nga wa mo ingon ang doktor nga i-admit. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Among napa-check up ang among papa sa doktor tungod sa pagsigi og sakit sa iyang likod. Ug ang result sa x-ray o interpretation, pneumonia right lower lobe. Delikado ba ni? Ikaduhang pangutana, ngano kahang na pneumonia man si papa? Tungod ba ni kay maghubo-hubo ra siya sa bay, gikang gipaningot? O sa iya na sab ning pagpanabako sa una? Kay ang tabako, iya pag yung ilikit sa papel nga daan nga newspaper. Makadaot ba na? O ang pagsigi sab ni niya ang nag-inom anang bino? Ikatulong pangutana, may tulo ka tambal nga gireseta ang doktor alang kang papa. Apan, ingon na nga akong papa, di man kuno epektibo. O wa pa lang yun niya mo epekto niya. O kinahanglan ning ilisan nga mga tambal. Ikaupat nga pangutana, kung dili maulian ang akong papa ini mga tambala, kinahanglan ba namo siyang ipa-admit na sa ospital? Kay nagniwang na magud ning akong papa ug dili na ganahang mukaon. Ikalima og katapusan, napahilot na sab namo si papa kay nagtuming panuhot lang. Apan ingon man ang manghihilot nga arthritis kuno ni. Ug may giresita pang manghihilot nga tambal. Angay kani namong paliton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Metis. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa kini ang akong suliran. Once again, aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka fellow of the Philippine College of Addiction Medicine. Usa ka ko ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran diri kanamo. Pwede kanyo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o diri ba sa mong buhatan sa third floor, UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang ato makuto nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga you grow from every experience that comes to you. Brokenness including brokenness, no? So you grow to every experience that comes to you, brokenness is included. So we learn more kuno sa atong mga negative nga mahitabo sa atong kinabuhi. No, of course we learn also sa mga positive, but we learn more through our mistakes, no? Ingon ani man gud, dili man gyud ni smooth sailing. Wa man sayo na ning kinabuhi, ah. Puros man gyud ni lisod. Kaya masayon lamang ni og pangitaan nimo og pamaagi or imong ganiha, gahinan og panahon, focus para ma-realize ang usa may imong gustong mahitabo sa imong kinabuhi. Okay, ang atong matatampo karong adlaw si Mitis. 44 years old, taga Bohol ni siya, pero niya ni siya nagpuyo karon sa Cebu City, minyo og naa siya'y duha ka mga anak. May tungod ang problema ani may tungod sa iyang papa, no? Nga naay lung problem, naay lung ako lagi ni paningkamuta, no? Nga naay lung problem ang iyang papa. So unang pangutana ni Mitis. O di ba? Kinsa man ato ngayon? Mao na itong mga taga Bohol, no? Sibay mga taga i-greet na to di ay. Mga taga sa man to akong sabon ako greet ning mga taga kuan, taga Tomas Opos, mga Maulas, mga Malayo family, mga si Kaloy Cunyado Asiro, mga Obra family, akong kaapelyido diha sa Tomas Opos, si Joel, si Johnny, si Danny, o mga taga Matalom, no? Nagapo ko yung mga kaapelyido da. Inaot nang tag mag kita-kita ta kay para makaila-ila ta. Pareha ba ta kagwapo? Okay. O mga taga Badyan poblasyon, no? Si Angelito Magno, no? Fiscal Oscar Capasio o Fiscal Fury Lianto. Ingon sa kanin ni Gilbert ug ni Imal Lianto, no? Mga Lianto family diya sa Naga o sa San Fernando. Musta naman dahil si Pitoy o si Joel De La Peña diya sa San Fernando. Musta na? Okay ra bang inyong mga kanding o mga kuan diha? Mga baka, ha? Dagko na ba? Ha? Daghan na bag anak? Okay? So, mga taga sa pamaya ko yung great taga lain na, mga taga Upper Bigaa, Upper Bigaa La Libertad, Negros Oriental, Taburado, mga Pactor family, Roblico ug mga Terio family, no? Og mga taga Cap Cebu City, Dr. Colonel Virgilio Sinisa, Dina Sinisa, Yulita del Castillo, Elvera Dingbing, Pipito Estipuna o Gilda ug si Diling Binabay. Maayong pagpaminaw. Okay, going back to our sender, si Mitis, 40 years old, about ni sa iyang papa, no? Unang pangutana ni Mitis, among papa nagpa-check up ug ang sa doktor tungod sa pagsigi ug sakit sa iyang likod. O ang result sa X-ray interpretation kay pneumonia, right lobe. Delikado ba ni? Kaya, depende sa klase sa pneumonia ug extent sa inonta damage, no? Ining pneumonia man gud ang pasabot ani ang air sac sa kuan atong baga na sudlan og fluid, no? Either viral, bacterial or fungal pneumonia. Naani siya inonta mga tambal. So labi na gyud sa mga bata, pero sa imo man papa, ang resistance tolerance man gud sa mga dagko dili pareha sa mga bata, pero sa papa nimo kinahanglan ni siyang matambalan, no? I-determine lang kung bacterial, viral or fungal pneumonia. Of course you have to give analgesic para sa sakit siyang likod, o kung na kuan ni siya nahilantan, tagaan nimo siya antipyretic para sa hilanat. Sa mga inonta komplikasyon aning pneumonia is mo lower ang resistance, dali siya mo prone to develop other respiratory problem like emphysema, no? Or effusion. Ha, kaning effusion Naay fluid sa surrounding sa baga. Mo nang diha sa ospital amo ning tauran og tubo sa kilid, makita ni nimo nga ay mag-agas nga tubig sa kilid sa ospital, na receptacle di sa ubos, gitawag na namog thoracentesis, no? Usa pa nga komplikasyon sa pneumonia ug di matambalan og dali is simbakolag maka-develop og kag pulmonary tuberculosis kay mo-lower man imong resistance ug other forms of respiratory problem. So kinahanglan gani siya matanaw og usa ka pulmonologist, matagaan og tambal depende kung bacterial, viral or fungal pneumonia. Kaduhang pangutana, ngano kahang nagka-pneumonia man si Papa? Tungod ba ni kay nag-ubo-ubo ra siya sa balay gikan gipaningot, naghubo-hubo ra siya sa balay gikan gipaningot, o sa iya rasab ning pagpanabako sa una, kay ang tabako baya iyang ilikit sa papel o daan nga newspaper, makadaot ba na? Ug sige sab siyang inom bino, kulapo ug Tanduay? Ang grabe din nig brand ay si Manong, no? Kulapo ug Tanduay, mura na si brand ug si Pitoy. Yes, naay kuan ning manabako ug mainom, ma-lower may imong resistance, ug kung daghan lang ka og alcohol sa imong lawas, you are more prone to develop central and peripheral polyneuritis. Kung vitamin B complex kining B1 or thiamine, unya kini manabako ka, kinahanglan ni siya og malimit o maundang. Ako, discourage ko ani, di ba ko nabako, i-discourage ko nako. Sa sigarilyo naatay makuha ang mga nicotine, tar, kanang carbon monoxide, pero sa mga lumboy or mga tabako naara gihapon ganay carbon monoxide o kanang mga chemical substances nga detrimental sa kwan, sa health. I do not know kung pila na edad sa imong papa, mitis, no? Pero mas maigi tag muhunong na siya og panabako, ug kung mainom mo siya kulapo o Tanduay, limit-limit lang, no? Regards di ay ni Bob Trinidad, no? Kinumdum na din kung Bob Trinidad ani may ani nga mga istoryahanan na to, no? So delikado ni siya kung dili matagan og inunta pagtagad sa labing madaling panahon. Sunod nga pangutana, nganong kahang magka-pneumonia siya? Kay mao lagi na mo-lower ang resistance nya. Kini magong kagaw, di lang kung nimo na may balan kung mutapot ni nimo environmental, alam na pug naapoy mga tao ngay kay kasugat na naa ni aning problema ha, no? Kasagaran man gud sa mga respiratory problem airborne. Airborne meaning mada sa water droplets nga naa sa mo nag-ubo or inag-atsing sa tao nga naa ni ani, no? O mo lower. I'm talking more on sa PTB nga related sa pneumonia kay maor maora man ni sila og presentasyon naa sa baga. Sunod nga pangutana, may tulo ka tambal nga giresita ang doktor alang kang papa: celecoxib, okay, cefixime ug dolo-Neurobion. So para sa sakit, antibiotic ug vitamins nang giresita sa imong papa. Nindot na yung mga tambala, mga mahalon man gani ni kuan, mga mahalon man gani ni mitis, no? Mga mahalon ni mga tambala, no? Paningon ang papa, dili man kuno epektibo. Wala pa lang gyud ni effect niya. Kinahanglan nga ilisan ang tambal, no? Dili tingali ilisan, maybe you kuan kining increase the dose ug maybe ang mao lagi ang dose, ang milligram naman poy 250 ra na 500 nya, ang frequency sa pag-take nya. Kinahanglan nga ang nutritional status sa papa nimo kinahanglan nindot na maayo sa panglawas kay di siya dali ma maluya. I mean, physical health niya, kay ang resistance man gud sa usa ka tawo sa mga sakit magdepende man pod sa iyang physical conditioning, no? Kung daot siya, siyempre dali ra pod siya matakdan. Sa kining celecoxib, cefixime ug dolo-Neurobion, mga nindot na may mga tambala, depende ra sa dosage. Ay pag-expect nga everything will be okay pagka the following day. It will take time, mga 1 week or 2 weeks before ma mamatay ng kagaw diya, no? Ang viral pneumonia, mawara na siya on its own sa way tambal. But of course, you have to give analgesic and antipyretic para dili sa maluyan. You have to hydrate the patient by giving fluids, oral fluids, no? Ikaw pa tong pangutana, kung dili maulian na akong papa ining mga tambala, kinahanglan man namo siyang ipa-admit sa ospital kay nag Nagniwang naman gud akong papa og dili ganahang mukaon. Well, ang ako'y kasugyot lang, dili ko mingon nga naa ha, but you have to rule out pulmonary tuberculosis, no? Pulmonary tuberculosis. Basin og naa imong papa ani, dili lang pneumonia. Sa may paagi sa pag-determine naa siya pulmonary tuberculosis, akong gituhuan lang ha, is through sputum exam o chest x-ray. Kung pananglitan ganing naa siya pulmonary tuberculosis, which is closely related to pneumonia, diya sa atong mga health center na nay isoniazid, rifampicin, ethambutol o pyrazinamide, ha? Akong balikon, isoniazid, ethambutol, rifampicin o pyrazinamide. Mao na quadruple drug therapy sa pulmonary tuberculosis. Pananglitan og naa siya. Sa una, I do not know now kung naa pa ba gihapon, pero sa una, panghatag lang ni sa mga health center. Kung pure pneumonia, antibiotic ang iyang ikuan kung bacterial. Kung viral or fungal, nate antifungal o viral, pwede rag kuan lang, kang symptomatic treatment. Ikalima katapos ang pangutana, napahilot na sab namo si Papa kay nagtuuming na nabunot na na, na pahumot lang, pahumot, pahunot, panuhot, panuhot lang, panuhot ng mga muscle problem. Apan ingon man manghihilot nga arthritis kuno ni, ug may giresita siyang ang manghihilot nga tambal, angay kaha ni namong paliton. Well, doktor man ko kuan kining mitis, no? Ingon ang manghihilot nga arthritis, so iya sa nang diagnosis, no? Pero unsa may mga tilimad doon sa arthritis, depende kung unsa, rheumatoid arthritis, gouty arthritis, or na batibag na ay mga sprain or fracture ng dapita or muscle spasm lang, depende na sa diagnosis, no? So asa ba ka nagpuyo? Naira ba ka sa Cebu? So duol kuno ka og kining hospital. Naatay mga tambal sa arthritis, daghan, no? Daghan tag mga tambal sa arthritis, ang mga kung taas ang iyang uric acid, posible nga gouty arthritis, ug naay mga history diha nga na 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 napiko, na na, na lisa, naatay mga kuan ana, mga orthopedic nga mga doctors nga mo angay mo atiman ni ana. Kung naggiresitahan, muresita na din ning mga mananambal karon, no? Naabag po ka na sila isto number o kuan lisensya. I do not know ha. Eh, basta na ako'y mananambal nga nailhan nga muhatag og chlorpromazine. Ibuong bitaw ko, ako'y pasyente. Ikaw kasi may naghatag nimong chlorpromazine. Chlorpromazine is one of the old or traditional nga antipsychotic medication. Sa gihatag mo ni sa mananambal, dok, dito sa among lugar. Kukuyawa mananambal, no, kay naa naman ni sila po yung mga pamaagi parehag mga doktor, no? Well, anyway, democratic country man ta, pero ang ako lang ka-comment ana, wa na gyud ko mo sa moduol gyud ka og lisensyado nga doktor, no? Kay kami dugay kay gumi sa eskwelahan ug training sa ospital ug unsa may panghatag ang mga tambal sa among mga pasyente. Alright, so nakasabot ka song speaker nimo mitis diha sa Bohol o niya naman sa Cebu City ug ngadto sa Libuan, millions nga naminaw sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Taas kita grado sa atong lugar sa inyong makanunayong pagpatronay sa atong mga RMN program. Assalamualaikum sa atong mga beloved brothers and sisters nga mga Muslim all over the world. So once again, salamat. Hasta la vista. Bye-bye.